bantayin niya, tarawa. Kanang pagkalingian niya, nakadungog na siya nga dunay gi-announce nga dili ipatakag labay ang imuhang mga baso baron nga plastic o plastic nga puto sa pagkaon. Apan tanawa kung sa iyahang gibuhat. Nakadungog siya sa announce dito, kaya na may trumpa dito, gi-announce, hawa itsa niya dito. Bang! Dito nag-itsa sa kanahan. So, kana doon na nagsigi gihapon og announce nga punita, pero wag sa baling. Maras lag minaw gamay pero wag sila baling. And dito sila og paandar ang babae unya kanini ang musibat ni sila. Padung sibat. Ay, nagsalig sila nga way nagtan-aw. Pero kita kayo sila. Kana siya po nagsultihan. Yun punita niya na lingi siya dito.